pre. Kaya ka niyong kuan pre. Ay, Sir. Ikaw mali na, sir. Ka, dumdum para ko. Ay, katulaging sa Yamaha, sir. Yamaha. Ay kay kadumdum Oh, ka. kadumdum ko, sir. mao na. Ati. Utang-utang pag motor, paingon-ingog kas. Yabi niyo be. Ilan? Yabi. Nga naman din, sir. Unsa man ang pre nang upaw? Ilas gamito na ko lang. Kaya ta gipangita ba? Pagkalangayan na. Pila na ka tuig. Sige Isa pa man to kabulan, bitay, Dagan-dagan sir. ako mo tabi ako. Abi ang yabi bi. Tingilan na ba? Basiwa ka ba yan? Mugid siguro. Kaya, grabe man nilang istorya. Wala Dugay man mo sa ganun. nagdali sila. Kani nga tao. Sakit tuyo ano. Si barkada na ni Karambil guro. Agad to boss. Ay, mga to. Unsa may ato, boss? Abi to mo boss ba? Munta na ko nimo ba? Oh, unsa man? Nadring balay ni kuan ni Romil. Oh, Romil makatimpuan ba? okay ni mo ni pre. Ngano man pre? Ay mao ni. Oh, Nako ito sa iya. Oh, insa Nakoy paninglon sa iya ba? nagkuha pa man pud og kan helmet kay hulam ko og helmet Ay. siya. Imito na ko. Pabuta lang kung gawas to karon. Sige, Unsa ulat may- lang siguro ko dire. Oh sige, unsa may tuyo di mo? Paninglon ako tong yang kuan kining giutang niya sa ako ang motor ba? Utang ng motor? Oh, nangutang mo to siya motor sa kuan niya. Bila na ka bulan ba wala pa kabayad. Oh, Kuha na kay bitay, murag unom na ka bulan ang bitay ato. ay sige, pabuta lang pre. Mute. Kapi ba na ko to? Gas. Kaya po na magawas. Ay, Muruak ng tuhanan. Makakong gapon ng tuhana ba? Aw niya na magawas man na ron. Mailhan man na. Pabuta lang pre kay maabot sige. ko ro. Sige lang po. Sige. Kay nagkuha pa hulam ko helmet lagi kay gamiton po nako ba. Nara da sulod. Pabuta-buta lang kay ganina po gawlat pre. Dalian na dia pre. Tay dugayan ni mo dana pre. kaya po na ng pari oy. Kadugaya kay. Ay, pre. Dugaya ka niyong kuan pre. Ay, Sir. Ikaw mali na, sir. Ka, dumdum para ko. Ay, katulaging sa Yamaha, sir. Yamaha. Ay kay kadumdum Oh, ka. kadumdum ko, sir. mao na. Ati. Utang-utang pag motor, paingon-ingog kas. Yabi niyo be. Ilan? Yabi. Nga naman din, sir. Unsa man ang pre nang upaw? Ilas gamito na ko lang. Kaya ta gipangita ba? Pagkalangayan na. Pila na ka tuig. Sige Isa pa man to kabulan, bitay, Dagan-dagan sir. ako mo tabi ako. Abi ang yabi bi. Tingilan na ba? Basiwa ka ba yan? Mugid siguro. Kaya, grabe man nilang istorya. Wala Dugay man mo sa ganun. nagdali sila. Ay sige guanda. Mao na. Patrapo-trapo pagka sa imong motor. Ay, Unya di ay barguhono Ako na. na yung bargohon kay. Di ko ka mabayad. Bulay na sa ka. Na. Sir. sos. Sir, basig madala Pila ka- ka istorya, sir. Pila ka bulan? Unom. Unom? Oh. Sus, patrapo-trapo pagka sa imong motor. Ganina nanghampog pa ka. Ay pato. Buton din ni si Romil ay pre. Ingon man gud siya pre nga. Bako na tong kuha na ko. Sir. Kas daw. Kas ko na yung motor. Kas. Kas. Butbuton ka na. O na nang yabi ako ng kahon. Sir. Gipawian og yabi. Mugali. Lakaw ang kon. Mo na yung pa. Trapo-trapo sa imong motor. Imbarguhonon. Unom ka bulan. Pastilan ni mo.